Kamusta mo diha? Ako diri, puryabuyag, wala gid ko'y homesick. Naanad namang gud ta nga independent kaayo. Layo sa pamilya ug friends, sulod na sa taas nga panahon. Bitaw, usa sa mga rason nga nung dili ko maghuna-huna og negatibo o problema kay magpakabisi lang gid ko. Usa sa akong natun-an sa kinabuhi maunang no complaining. Akong problema, ako gyung sulbaran. Akong tagak, ako ra sa musalo. Pag-abot nako diri sa Canada, nagdahom ko nga daghan kaayo kog adjustment. Sama sa pagkaon, dili na katulo sa isa ka adlaw ang rice. Ang panahon pod, bugnaw. Unya dili lang ka isa lang katawo ang akong Englishan. Kundili halos tanan nga dili Pinoy. Pero kay naanad naman ta nga independent, wala ra gid kaayo ko naglisod og adjust. Isa sa akong dako nga comfort maong bisan nagpuyo ko sa lugar nga wala akong pamilya or close nga mga amiga, dili gid nako ma-feel nga alone. Okay ra nako nga ako lang usa og kontento ko ana. Mas maayo gamay ra ang amigo og amiga basta tinuod og tinuod silang higala. Kay sakit gid malayo ka bisan pa sa mga higala ra. I-share lang pod nako no. Katong panahon nga na ako sa Cebu, Philippines 2021, grabe ko kalimitado sa akong kaugalingon. Walay makeup, walay nindot nga mga gamit. Ang uban ako mga dresses tuwa sa Bukidnon. Ubay-ubay pod tong mga bago nga akong nahimo pero wala na ako nadala or wala gid nako gidala kay mahal ang bayad sa eroplano. Naniguro ko nga under 7 kilos lang gid para libre ra. Mao nga gamay ra gid akong nadala nga mga gamit so wala kaayo tay mga gamit. Sa pamaagi nga ingon nato, murag laos gid tan-awon dili attractive. So usa sa akong mga goal ato nga panahon kay dili gid ko mangita og new friends kay temporary ra man akong pagpuyo sa Cebu. Pero dili malikayan nga makaila ta og mga tawo. Grateful ko nga nakaila ko nila, nakauban ug hangtod karon friends gyapon mi. Nakoy mga amiga sa Cagayan de Oro ug sa Valencia, Bukidnon, mas nalayo na gyud ko nila karon. Ug naa sad tay mga higala sa Korea, Dubai, Japan, Netherlands ug France. Pero thankful gyapon ko nga naa ni sila bisan dili mi per mi magkita or dugay na nga panahon nga wala mi nila nagkita. So sa mga experiences nga purong ako lang yun nako nakatunan nga ang tanan matun-an ra ug wala imposible bisan tuod ug kaugalingong diskarte ug paningkamot ra. Ug ang usa sa pinakalisod kanang mohila ka tungod sa rason nga naunsa na nimo kinabuhi. Pero sa kada sunod nga adlaw mobangon ka ug magpadayon lang, gabayan gihapon ka sa labaw makagagahom. Ang paningkamot dili lang puro trabaho. Dapat kahibaw sad ta mo handle og stress sa life. Apil na diha kung wala tay source of financial support. Mao nga sa una, focus gid nako manarbaho abroad. Kaso lang, dugay kaayo ko moabot didto. Tungod kay ako man tanan, hangtod usa ka sorpresa ang gibabag sa panahon para nako. Mura ba og pagpuyo na kay grabe na ang mga plano para makabuot nga dili man na para nimo. Kahibaw ko manarbaho og anad ko sa pobre ug anad ko mag-inusara. Naay mga dagko nga opportunity nga qualified sad ko. Usahay, ako lang ang dili. Kay dili gyud ta confident unya sweldo, minimum ra gyapon. Mao nga mas maayo, abroad na lang. Ug sa dihang namit nako ang akong bana online, usa ka tawo nga interested kaayo siya nako tungod sa akong pagka-independent. Sa rason nga desidido siya moanhi ug dili bakak ang iyahang pag-anhi, didto nako nag-decide nga mag-settle down. Kay nilapas na betag 30. Sus Ginoo ko padulong na ta mag 40. So sama sa akong giingon, kahibaw ko manarbaho ug anad ko sa kawadon. Dili party sa kwarta hinungdan makabana ug apam. Kundi na ako'y makauban sa akong kinabuhi. Pagkanindot, bisan asa naman ta nakaabot sa atong storytelling oy. Pero guys, mao na siya akong natun-an being independent and it's okay to be alone. You don't need everyone beside you to comfort you. You can manage it. You will be feeling okay. Handling stress is not easy. But when you learn how to manage it alone, it doesn't make you feel alone. It makes you stronger than before. Not the look, but inside. You will understand then that you're like a fire that has beautiful beauty. And you don't need anyone else to validate how you feel. The gratefulness and happiness in your heart is true. Wala gyud ko magdahom nga sa akong married life, mapadayon gihapon nako akong passion ug kagustuhan nga maghimo ug magsulob og mga dress bisan simple, stylish o bisan pa gyud bongga nga makapahuta ko sa akong gusto nga style gikan sa pinaka simple ug pinaka weird pohon. Tungod kay why not? Kasuot gyapon ko og normal nga mga outfit pag mo gawas para sa nang mag-grocery or unsa bisan pag naalay paliton sa gawas nga nana bisan unsa. Pero og naa ako sulod sa balay, taas kaayo og freedom magsinina og bongga. Bisan gasilihik og gamapra ka magluto og magunsa pa na dinha. Okay ra gid kaayo nga magsinina tag nindot og mura ta og prinsesa. Tungod kay
why not lagi, diba? So kung naamay mga sinina dinha nga mga gwapa, suuta sad na ninyo kay malabyan na nas panahon. I-enjoy ninyo og pahimuslan ninyo samtang masuot pa o gwapa pa. So stay gwapa kay i-post na to ang resulta ani sunod adlaw. Follow mo sa akong page sa wala pa naka-follow kay sulayan nato mag-dress dihas gawas puhon pag naanay snow. Unta dili ta manalaw. See you soon.